Mismong usa ka inahan ang nanawag og kapulisan aron isurrender ang iyang 20 anyos nga anak sa Davao City. Kini human giingong nagkupot og illegal nga droga nga mobalor og 1.5 million pesos. Ani report ni Argil Relator. Wala matud pa sa tarong nga panghuna-huna ang 20 anyos nga lalaki sa Purok 6A Barangay Bunawan proper Davao City. Hinungdang nanawag na og kapulisan ang iyang inahan. Kini human na siren sub sa inahan nga dunay usa ka bloke sa pinaugang dahon sa marijuana ang bag sa iyang anak. Tuod man nakumpiska sa otoridad ang maong illegal nga droga nga kapingkon kulang 1,000 grams o mobalor og 1.5 million pesos. Walay pahayag ang inahan apan sumala sa kapulisan. Doon na record ang gisurrender nga anak. Based sa information nga nag-gather sa atong investigator sa Bunawan Police Station, is involved po ni siya sa lain nga krimen sa ilahang lugar, sir. No? Section 11 o possession o sa Comprehensive Dangerous Drugs Act ang atubangong kaso sa maong lalaki. Panawagan sa kapulisan sa mga kabanay nga kung dunay miyembro sa pamilya nga nalambigit sa illegal nga binuhatan, i-report dayon kini sa otoridad. Sa statement sa atong City Director, sir, no, kung naamagwi presensya sa illegal drugs, especially sa membro sa imong pamilya, laso na siya, sir, kung ano dakag-away, possible gani, sir, mas worse is na ay rape nga mahitabo, gumikan ka under supplementation sa illegal nga droga ang isa ka membro sa isa ka pamilya. So, Kauban si Metro Awing sa kamera. Ako si Argil Relator. 1 Mindanao.